Ang sangguniang kabataang barangay Datal, Batong Munisipalidad sa probinsya Sarangani aktibo sa paghatag og tabang sa ilahang kabarangay. Para makahatag nato og update sa ilahang mga programa og inisyatibo, makauban nato karon hapon si SK Barangay Datal Batong Chairman Aurelio Chloe Dalama. Maayong hapon kanimo, Chloe. Mayong hapon. Chloe, pwede ba nimong i-share sa atong mga watchers o listeners kung unsa inyong mga programa para sa inyong mga estudyante? So, maayong hapon sa tanan. Ako di ay si Aurelio Z. Dalama Jr., isa ka SK Chairperson sa Barangay Datal Batong, munisipyo sa Malungon o probinsya sa Sarangani. So, ang among mga programa alang sa mga kabatan-unan nga naga-eskwela sa mga eskwelahan sa Barangay Datal Batong, una na ami activity which is with coordination po ng Barangay Council ng Datal Batong, headed by our Honorable Ronel Enzurilla, na yung entitled Tara na Basa Tayo Kasama ang Konseho. Yun po yung isang programa which is nagatutok siya sa mga kabatan-unan nga mga dili pa kaayo kabalo mo basa. So, usa siya ka way nga with the coordination pod sa mga eskwelahan nga matudloan jud ang mga kabatan-unan, especially katong mga non-readers. Og naapod mi kanang activity nga in line sa COVID-19, which is kami ang nagadala og mga modules paadto sa mga lagyo nga mga schools nga under sa amo ang barangay. Kay naami mga barangay nga layo kaayo, so kailangan sa mga eskwelahan og mga assistant from the barangay council and also sa SK para mahatod jud sa mga kabatan-unan ang ilahang mga modules. Naapod mi kanang mini library which is magamit pod siya sa mga kabatan-unan sa ilang pag-eskwela, kay pwede sila dito mag-research, pwede mag-print sa ilang mga modules, pwede mag-photocopy, free access po. And also, last year pa po yan na implement, which is implemented with the partnership of Rotaract, Jensen, Stratford International School, and also the Rotaract of Cebu, Puente. Yun po. Aduna pod mo'y scholarship assistance para sa mga senior high school students na nauban under sa scholarship program sa lokal na kagamhanan sa Malungon. Pwede ba nimo i-ambit kanamo ang proseso unsaon para mahimong qualified niini? Okay. So, para po sa mga scholarship na ay available na scholarship ang munisipyo sa Malungon, which is malisdan ang mga kabatan-unan para maka-access. So kami as SK Council or isa ka SK Chairman, kami ang nag-a-assist sa mga kabatan-unan aron maka-apply pod sa mga ginahatag nga scholarship program sa munisipyo. Until now, pandemic pagyapon when it comes to health, unsa inyong mga programa para makatabang sa inyong komunidad aron makalikay sa COVID-19 ug sa pag-overcome sa pandemic mismo? So karon naapaman punta sa pandemic, no. So ang among kinabuhat as mga kabatan-unan, kami ang mga naga-serve pod or kami ang naging task force, especially sa mga pag-scan og mga QR code or QR ID sa mga tawo nga nagaagi sa amo ang barangay, kay para pod sa contact tracing. Kami pod ang nagatabang sa among barangay para ma-distribute ang mga relief goods sa mga lumulupyo sa among barangay, kay daghan jud kaayog mga tawo nga kailangan jud tabangan. Also, naghatag mig mga relief goods sa mga frontliners namo, especially katong nagabantay jud kauban namo sa mga outpost namo, og naghatag pod og mga disinfectant or mga alcohol
and groceries po sa mga frontliners. Parte sa inyong programa ang malayo ang mga kabataan sa illegal na droga o teenage pregnancy. Pwede nimo i-share sa amo unsa man kini o kumusta ang reaksyon sa pagdawat sa mga kabatanunan. So, sa among barangay, kami ang murag pinakadaghan or dili jud mura daghan jud kaso sa teenage pregnancy. Kay sa tibuok Sarangani pod ang Malungon ang usa pod sa may pinakataas sa rating sa teenage pregnancy. So as a youth, among gibuhat is naami ginatawag nga peer education in partnership with Team Teen Puyog na kung asa ang advokasya mao ang pagpaubos sa teenage pregnancy. Especially nag-aadto mi sa mga lagyo nga mga lugar, sa lagyo namo nga mga sityo para ma-educate, mahatagan og inputs ang mga kabatanunan kung unsa jud ang tinuod or unsa ang epekto sa maagang pagbubuntis sa ilaha, unsa ang consequences nga angay nilang buhaton. Ginabuhat namo na regularly kay para ma-inform pod ang mga kabatanunan kung unsa ilang responsibilidad para makahuman jud og pag-eskwela. And also sa drug surrenderies or mga person who use drugs na apoy mga kabatanunan nga under didto. So kami as youth sa Barangay Datal Batong, kami pod ang nagiging facilitator, and also as an SK chairperson, ako pod ang naging speaker para mahatod pod ang mga modules or mga inputs, mga trainings and seminars para sa amo ang mga PWODs. Chloe, karong 2021, unsa man inyong mga programa nga nakalatag para sa kabatanunan sa inyong barangay? Looking sa future nato, no, naami gina flagship program which is pagtukod og mga teen facility center sa amo ang mga barangay. So ginalook up namo ang mga barangays pod nga naka-implement na og mga teen facility center which is nakatutok siya sa mga kabatanunan, especially sa mga kababainhan nga katong maaga nga nabuntis, dito sila pwede mo adto kay para maka-seek og advices, and also dito nila makatunan kung unsa jud ilang buhaton kung or under na sila sa teenage pregnancy. So ginapa kusog or ginapa implement jud namo para mubaba jud ang teenage pregnancy ang Teen Facility Center or the Teen Friendly Facility Center. And also napod mi paabuton nga mga activities which is training po sa mga kabataan na maging sila pod ang maging peer educators, or sila na ang mag-lecture sa kapwa nila kabataan mahitungod sa teenage pregnancy, mental health, and HIV/AIDS. Chloe, any reminders o message para sa mga kabatanunan sa inyong barangay? So, para sa mga kabatanunan dara nga nagapaminaw or nakapaminaw sa akong mensahe. So, kita pamatud-an nato ang giingon ni Jose Rizal nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, dili nato hulaton nga maglala pa or kita nga mga kabatanunan ang maghatag og problema sa atong komunidad, kundi ang mga kabatanunan ang maghimo og aksyon para matabangan ang atong komunidad, matabangan ang atong barangay, and also matabangan ang munisipyo, lalo na sa pagpababa sa kaso sa teenage pregnancy. Daghang salamat sa imong pakig-ambit kanamo sa inyong mga kalihukan para sa mga kabatanunan diya sa Barangay Datal Batong, Malungon, Sarangani. Thank you so much, SK Chairman Aurelio Chloe Dalama. Maayong salamat pod sa paghatag og chance sa amo as kabataan na i-share ang amo pod na buhat sa among barangay. So salamat jud kaayo sa inyong tanan.